Good morning, ate. Kay today is Sunday. So, mga today mi guys sa mong kaluagan. Baklay sa ta pinabaklay. Paingon sa pinakasintro. At today mi dito sa among bukid. Mani siya mong kabukiran. Saka day miglubi. Mamig butong kay perti man ka uhaw. So, sa tagbutong. Perti kataas sa among butong eh. Tuwara. Saka na siya ning saka na. Dog-daugon nung na itong isa kabuk na lubi. Ay, butong butong. Di ba? Butong with lapinig. Safa pa gyud. Safa day, hawid yun day, kay mahulog ka day. Hawid. Pagkalami sa butong. Butong din na siya guys, pero ang lapinig yun, tanawan ninyong lapinig. Piki ng lapinig. Mapaka ni mong lubutan na mohubag jud. Mohubag jud na imong lubot. Naog na diya kaya hindi ka mapakag lapinig. So karon di ay kay Sunday man, so mawa tag mangga, mawa tag lutya, mawa tag buto, mga untag hinalang, nadubo ba ka ha? Or maglapat tag gisaya nga manok. Maluag ta sa humay, dugay kini maani. Hapit na siya harbisan among humay. Wow. Okay, kay mahal man ang bugas. So, ditso na ta. Nindot kayo ang sunny Sunday karon. Karon anya na ang manok ato na taning pagalapaon. Kay murag gutom na. Gutom na gyud. Sorry no kay mahinang gid ka karon. Di ba? Hinaw manok. Agarwa, para. Bulbul na. Bulbul na des. Agwi. Agwi. Nagpitik-pitik na. Agay. Agwi day. Ala kuyaw ay. Gaya mapuan eh. Dugay kayo matigok. Pinaihaw dayon dia. Da. Salud lang dayon. Tapos pluwing dayon. Tanaw man kay sig tanaw di eh. Bati kay kagay. Ako ilang yatay. Okay. Optan. Lalong sa mana sila. Isa ba lagi kayo na sila? Tanaw man ka. Gutom na kayong naungaw. Pagkahuman dayon, no? Dayon tagmala. Sagol sa manok ito. Pay manok eh. Ihawon ginang basilan di aron. Mapil ginaskawa. Kuha na siya na nagdown sa sili ang kumare. O si kumpare nagkalingong sa ing ering. Mo din siya ang itsura sa mga kabukiran namo. Mo apoday mi gabi karon. Sa payag ni Aldrin. Ako din ang uncle guys. Og iyaha din ang alaga o kana iring nga gigutom na murag mukaon buk na gakaunon undik gikutom siguro na ko uncle. Danawar na iring na o di ko buhi o. Da tanawar kita na no pahak. Wa na gilauyan na manok wa na. Sugula na dig pinakwan dia.
Dahon sili. Oh, butaon nga iring, butaon. Ya, ya! Ya, ya! Agoy, nawa na siya. Hala ka daya kalami. Muna na ni ang finished product, ang giluto ni Aldrin. Ug sa wala na to, ug mangga nga pinaslom para mga slom na. Ay, pasok pista. Baya ato po. Okay, maniuto na maniuto. Labing ka uno habab. Lafang. Lafang dari, lafang dito. Pagkalami sa hinang, aw adubo di ay. O, diba? Nom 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 nom. Yummy. Muna ang nagluto, di apeti kalabi. Adubong kwan na adubong hinalang sa bakana, adubong hinalang. Na, yun, o, ta, kau na. Nom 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 nom. Why? Wala gutom today. Nabasa ulit siya ba? Nabasa ba? Allah ka dia labang padamaps. Allah bas. Tumbang manok. Human ang paniudo, o dihan na human ang paniudo. Sa kamikilan,